I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Hindi buhi ko. Abi nagselos ko. Sobrang selos ka mura na kong bapuang karon. Tungod sa akong gibating kasakit. Nga may laing lalaking mihawak ni mo. Hindi ko sa bayaw. Buhi ko. Buhi ko. Hindi. Buhi ko pa. Hindi, please, ibutang ko. Ayoko, alasaha. It's ako di ba sa kama, Andy? Andy, please. Please, kasunod ko. Kasunod ko. Abi, I love you. I love you. Dili ko. Dili ko. Abi, sorry. Sorry. Abi, di na ko kaya. Di na ko kayang mawakan ako. Mahal na ka. Mahal kayo. Labaw po sa akong kinabuhi, Miguel. Andy. Sorry. Sorry. Mahal ka. Isip na managsamot ang tunang higayon na tuloy. Huwag akong isipan nga ako ang nakunan mo, Abi. Ate, sakit. Okay. I can take my smile off my face. God, murag ligid mawas kung mga ngabil ang ngabil ni Abigail. It's just so sweet. Angay kadunta nga karunaw sa bunta ng kumuchikin. Dili sa hotel. Ug dili kay ugma pa. But anyway, pila na balay pagkaugma. Nana ko tungod sa kumuskinan. What the... Hoy! Huwag ka ba pagkakita nga may tao din nga nagbarog? Oh. Kuya, Di na? Niya ka? O siya gibuhat mo din eh. si Abby. Hain si Abby. Ha? Nasa sosiyang room. Bago lang akong gihatod. Ngano? Kamo ang nag-uban. Oo. Kaganina pa. Ngano sa man problema? Uwa. May tuyo ka ni Abi? No. Dili kayo importante. Makapaabot ang ugma. Then let's go home. Kinahanglan nga magkapahuway og tarong si Abi. Dina, let's go. Convoy na lang ta. Sigurado ka nga naa si Abby sa iyang lawak. Of course. Ako nagkatod niya. Uwa ka Never mind. Then let's go. Oh, hey. Nag-uban man day ka mo duha. Abi ko maghain ka na iha. Gabi na. Oh, I think I should worry less kay dako ka na. Lola, Good evening, Lola. Moderate na ko sa akong lawak, Lola. Oh, wait. Nakakaon ka na ba? Busog ko. Oh,
Pahaddan ti ka og pagkaon sa imong kwarto. Oh, unsa pa'y nahitabo sa imong manghod, ha? Iho? That, I do not know. Kalitra siya nga mitungan dito sa hotel nga nahimutangan nila ni Abi o siyang lulo. Ay, usahay, dili na ko makasabot ni ini bataa. Malipayon karon, unya kalit lang nga makita nimong magulanon. I guess kinahanglan na nga makumbinser nimo ka ng babayhana nga mo trabaho na sa tong kumpanya. Aron may lingaw na siya. Di mahimo nga ingon lang siya ni anak kanunay lula. Kinahanglan nga makat-on na siya kung unsay responsibilidad. Kaya dili siya batanon hangtod-sangtod. Then help me. Help me convince her. Lula, nahibaw ka gyud nga di na mo patuon ako. Ug nakasabot ko. Tungod kay dugay katuigan nga nagkalagyo minduha. Then, kung dili ta siya makumbinser, usalang kataho ang akong gituhuan nga iyang tuhuan, Jerry. Kinsa? Si Andy. Oh, come on, Lula. Dili parte sa atong pamilya ka na tuwana. Ug di sad ko gusto nga, bisag kanus gusto nga mamahimo siyang kabahin nini. Dako og gusto niya ang imong manghod. Di siya angay ni Dina. I think gigamit lang siya nini. Jerry, Kung mahimo lang, di ko gusto nga makakita ko na itong tuwana sa adlaw sa mong kasal. imposible ka na. Kaya kasiguro kung imbitado siya ni Abby. Og dili usab musugot si Dana, nga wa ni anang adlaw si Andy. Akong kasal ka ng adlaw, Lula. Ako ang matuman. Jerry, Natuman ang gusto ni mong mahitabo. Pag-ilis na o gawas na. Please. Kaysa kaluod kagibati ko sa kong kaugalingon karon tingali ka. Dili lang ikaw ang akong kasilakan, kundi lakip ang akong kaugalingon. Kung anong nagpadako ni mo, Auntie. Abi, Please. Abi, Please. Abi. Ayoko hikapa. Gawas na. Gawas na. Karon pa ba pumubiya? Ang kanus amay nahitabo na natong duha. May tao. Abe! Oh. Nagmatag ka pa ba? Si Lolo. Ya, si Lolo. Pagdali, punitang imo mga sinina og tago. Dali! Pero Unsa pa? Nakatog na magyab tingali. Taon sa nakalimtan man ko, oy. Limot nga, wa pa ko'y kaon. Wa pa ko tuktok kag balik sa kong kwarto. Ibalibad ko ko ganihang sayo pa nga dili una kumukaon kay busog pa ko. Magtanaw-tanaw lang una kong salida. Naunsa nga nakatog manoon ko. O gipukaw ko sa akong gutom. Hala, uy, maya, matog maghakog balik ron nga magkutoy ang tiyan. Kalain ba ning niya ko sutil unya, wa ko'y daang kwarta. Ay, las na lang. Hello? Ay, salamat. Abi kog nahinano ka na. Gigutom na ko, uy, pagkanaw na ko. Uban ko sa kanana nila din eh. Ha? Sige, Lo. Ubananti ka. Mag-ilis ako, ha? Oo, Lo. ayaw na lang og isira. Pasudlan lang ko. Diya lang ti ka huwaton sa suhod samtang nag-ilis ka. Ha? Pero, Lo... Ay naunsa maning bata, mahimo mong bitaw nga adto ka mag-ilis suhod sa banyo. Nalang sige na pasudlan ako. Sige. Dali. Suit, Lo. Lingkod lang sa kadya, Lo, ha? Mas dako mo din ang imong kwarto kaysa ako. May sofa nga dako at ubang Steve. Unya, mas dako ang imong ka... Usapay.
Usa man hitabo ng imong kama. Nga mura maggibugnuan gikan og ero kabungkag. Ha? Naunsa ka ba ya, Abigail? Nganong ingo na anak kabungkag ha? Pura ka magnabaguhan ka na kahigdag na kong kama. Wa ka gyud makatarong ene. Ay, lapad-lapad ganing kama ni mo, apo ko. Kaswerte gyud nimo kang Jeric. Galante kayong bataa. Ay sige na oy, pag-ilis na. Naunsang ang habol pa may imong gitapis, oy. Oo, sige lo. Diha ka na. Abigail, kadiyot lang. Lo, nga no, lo? Gidugo ka? Ha? Nga naman. May lama sa dugo ang habol ng imong gitapis. Ha? Dugo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!